Oh, nice. Hello, kadako sa balot. Guys, sakay na kong ferry boat first time ever in the history of the Philippines. Ano na? Wala naman ako magdagat. Hindi mo dagat, guys. Sumaan mo rin, may padulungan ting. Walang taning mag-adto sa kuan. Usara din eh. Pero di ako primo. Di ako primo. Sa kota ka balik. Kung dito nang kapag sulat sa pangalan naman. Sakay na ko din yung first time. Agoy-agoy. Hindi ako nangingin ko sa kanang guys, first time sakay na yung uyong. Magandang pa. Here we go. So that time diha mga kasokmet is ako dyan gi-enjoy ang akong pagsakay sa ferry boat. Kay first time gina na ako honestly nakasakay og ferry boat eh. Mura ko kapubaon nga kaambakon. Uy mga kasokmet. Kulba kay kadako ko siyang balloon. Oh my goodness. So gi-enjoy lang dyan ako ang moment. Yeah, char, gi-treasure ang moment. Para dili masayang ang gibayad ana. Grabe guys, super nice, good. Nice kaya experience and at that time. So gi-enjoy na nawar gana. Feeling kayo eh. Feeling kaya ang peg. Gi-enjoy gyud la, enjoy gid dyan. Kaya dili na kakabalik og sakay dyan. Guys, lago ko yung balot guys. Oh my goodness. Lupus balod eh. I-treasure akong 35. Hindi na ako kasakay. Hindi.